Igsoon, kumusta? Neta karon sa pagmalay, then magpahigayon ako spin doon lang sa Nazaret kay manguli sa mga inulaman nga mga tent. Pero na lang tayo hisgutan igsoon, labi na sa pag-ampo sa mga Katoliko. Kaya pag-ampo isaway sa mga laing sikta tungkol kay yung pa nila balik-balik daw. Matong ang pag-ampo o dawi kita mag-ampo isaway sa mga laing sikta protestante mo na hinungdan nga ang ilang kasuko sa pagdebosyon ngadto kang Mama Mary o sa ilang sayop pagsabot sa Biblia. Ani ang husay sa ilang mga pagsaway. Manilang supak o manilang Mateo 6:7 nagingon diha nga gidili ang pagbalik-balik sa pag-ampo. Basagin nato na sa Marcos 12:13-40 tag-as nga pag-ampo gidili o silutan. Ang atong tubagan ng mga igsoon sa Marcos 12:39-40 klaro man kaayo nga ang pag-ampo sa mga Hudiyong Hudiyo sa mga magtutudlo sa balaod sa mga Hudiyo muna siya pag-ampo sa kadalanan nga tag-as kayo. O sa Mateo 6:7 usab ang gidili mo ang pagtag-as nga pag-ampo sa mga hintil, mga pagano. Muna silang Then sa Mateo 26:41 si Jesus nagtudlo nga mag-ampo ug magtukaw. So man nagtudlo man ang Ginoo og mag-ampo ta magtukaw. So may magtukaw vigil nya kung mag-vigil ta taas mo gid ang mga panahon ikan sa alas 6 sa kahaponon hangtod pinagya mag alas 12 tukaw gud na di magtukaw nga sa ka oras, diba? Mao na nga sayop na ilahang gingon kay nagsugo man ang Ginoo sa 1 Tesalonica 5:17 ingon man diha ang Ginoo nga mag-ampo sa tanang panahon. So wala liuhan. Tanan man gid nga panahon ampuan. Tanan oras. Tanan minuto. Yan sa minuto pila ka minutos is sa isa ka oras 60 minutos. Pila ka oras sa isa ka adlaw 24. Pila ka adlaw sa isa ka tuig. Muna nga minti gyud ka nga mag-ampo, diba? Unya sa Lucas 18:1 si Jesus nagtudlo nga mag-ampo kanunay. So kanunay gyud kang mag-ampo. Dili kay balik-balik maghimaya ka Maria. Tama magid kay Ebanghelyo man ang maghimaya ka Maria. Lucas 1:42-44 nagingon jud ang anghel, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang anghel nga rito nag-ingon na maghimaya ka Maria. Sa Juan 14:12 nagingon sa magbuhat
sa gibuhat ni Hesus. Unsay gibuhat ni Hesus? Nagampo siya. Dihang hapit na siya dakpon sa mga Hudiyo, niadto siya sa layo, igo nga abot sa bato. Niadto siya sa bato, nag-ambo siya sa bato, kunya nag-ampo. Pila kahigayon? Katulo kahigayon siya nag-ampo. Ampo man gani ang Ginoo, kita na bakaha. Mao na siya atong tagaan ang panahon. Dili di ay tanan sayop. So pa, sa 1 Pedro 2:21 nagingon si Jesus naghatag og panig-ingnan aron sundon. So ingon ang Ginoo, sunda ko ninyo, mao ni akong gihimo. Sa Mateo 26:42 hangtod sa 44, si Jesus nag-ampo siya, balik-balik pag-ampo. Ingon siya, Ginoo Amahan, gusto ta nako, pero ang imong pagbuot may matuman. Ibalik yun niya katulo. Tulo ka gayon. So pa, Lucas 6:12 ingon, mag-ampo sa tibuok gabi. Ano kaya na? Isayas 28:13, kay alang kaninyo ang pulong sa Ginoo, balik-balik lamang ug walay pulos, busa mapikay ang kamo ug mabitik. So mapikay ang yun ug mabitik ang mga mag-ampo, mga dili niyo balik-balikon. Salmo 150, grabe diha. Sila kay gayon gibalik-balik na. Perting daghana nagingog dayga siya diha sa kalangitan. O ba, basiyo na to daygon ninyo si Jesus o si ang Ginoo, dayga ang Dios nga naa sa iyang balaang puloy-anan. Dayga siya diha sa kalangitan sa iyang gahom. Dayga siya tungod sa iyang pagbuhat nga gamhanan. Dayga siya sumala sa iyang labaw nga pagkahalangdon. Dayga siya ang nga dunay huni sa trumpeta. Dayga siya nga dunay salterio or alpa. Dayga siya nga dunay gamay nga tambor o pagsayaw. Dayga siya nga may tulunggon nga kinuldasan og organo. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang o mga matunog. Dayga siya nga adunay mga piyang-piyang nga malanog og tunog. Klaro kayo? Naging yun nga daygon siya. Kapila gibalik ang daygon? Almost ka 20. Diri usab sa Salmo 136 na kadaghan kay gibalik ang pagdaig diha, no? Kaya ang iyang may gugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Kapila ni gibalik. So gibalik-balik yun. Mao lagi na. Ug salamat sa libro ni Bro G1 T. Paisones o Bro Joel D. Paisones Sr. Mali akong gibasa. Dirita. Kay makasabot gid ka. Din sa tong nalibog. Kani, may basaha. Salamat, shout out. Paisones Brothers. Shout out po di Bro Rosby Alihabo. Siya ang source ani, siya ay nagdala ni gikan sa kuan. Gikan sa Cagayan. Mao na sa 2 Timoteo 1:3 nagingon si San Pablo naghandom kanato sa iyang pagampo.
So si San Pablo nagampo sa mga buhi, mga santos nagampo usab. Pilimon 1:4, San Pablo kanunay magampo alang kanato. So ang mga santos, ang mga bisang si Pope Francis nga atong Santo Papa nga nitaliwan na, nagampo to alang kanato. Tesalonica 1:2, sa kanunay nagapasalamat kami sa Dios tungod kaninyong tanan, iniglakip namo kaninyo sa among pag-ampo. So sila nagampo kanato. Pinadayag 4:8 sa gingon, walay undang ang pag-ampo sa mao ra gihapong mga pulong. Mao nga pulong ibalik-balik. Salmo 35:1 sa 13, ang akong pag-ampo nga nagabalik-balik sa akong sabakan. Klaro, balik-balik yun. Genesis 24:26 o Exodo 4:31-34. Loko ta kung mag-ampo. Bawing kita. Then sa Unang Hari 8:54, King James Version, sa 2 Crónicas 6:13, sa Esdras 9:3, ug Salmo 95:6, ug Buhat 7:60, muluhod jud ta kung mag-ampo. Una, kung di ka muluhod, sama ra ka ni Satanas, wala muluhod sa Ginoo. Ang sigingon sa Ginoo, simbaha ang imong Dios. Na si Satanas na unsa ning lakaw, wala gyud muluhod. So kung mag-ampo ka nga dili magluhod, sama ra ka ni Satanas. Ug sa Lucas 5:16, dunatay private devotion of Christ. Devotion. So, kinahanglan kanunay ta nga mag-ampo sa Ginoo. Devotion. Na private devotion. Munay tawag pag-ampo sa tago. Mateo 6:6, Deuteronomy 9:25, 1 Samuel 15:11, Unang Hari 17:19-21, ug Buhat 10:9. Mag-ampo kita sa tago. Na tago napoy public prayer, napoy private prayer. Public prayer mo nang magsimba, no? Publiko. Mateo 11:25, Lucas 3:21, Juan 11:41, Juan 17:1. Mag-ampo sa kinatibuk-an. May tawag katilingbanong pag-ampo. Mabasa usab kana sa Lucas 1:16, Buhat 1:14, Buhat 12:12, Santiago 5:14. Katilingbanong pag-ampo. So dunay mga pag-ampo, no? Ug mura kadto, shout out sa tanang CFD. Mag-bike sa ako.